Labs, malakaw na ko malabs. Maadto na ko sa merkado malabs. O sige malabs. Amping dito ha. Pakista ko daan be. Hilam na oy. Magpalit ra og asin sa merkado na unsa nang taon ka? Abing magpalit og asin sa merkado di nakapakis. Kamo mga babae no abing nakuha yung gusto sa kalaki. Mag-ingon ana na jud mo. Aso, nanumboy na karon. Unsa man nakuha na ko nimo? Mawa man kay kwarta. Purdoy magikik kang dako. Abing nakuha na nimo akong pagkalalaki. Tinuod. Wa ko'y kwarta, wa ko'y ikahatag nimo nga dagkong kwarta. Wa ko'y mahatag nimo nga nindot nga sakyanan. Nindot nga balay. Nindot nga mga pagkaon sama sa mga dato din ha. Pero timan ini, gimahal ti ka, gilab ti ka. Andam na ko'y hata ang gugma diha nimo. Para lang higugmaon sad ko nimo. Paghilom diha eh. Abi palang giunsa ti ka madungo ta silingan diri. Abi palang giunsa ti ka dinhi. Abi ti ka unsa ah. Ano pa malabs? Na ko'y pangutanan mo ba? Lab ba ko nimo? Oh, lab man. Ngano na may man? Mura mag kontra gusto na. Ina nang nayman oy. Ay dili man akong kontra gusto malabs. Naana siya man kay you are my man. Ay, kalami ana malabs oy. Pakisa ko be. Sige malab. Anto na ko eh imo jud kong gilangay-langay da. Hapon na kay tanan mulakaw na ko. Sige na malabs kay basin malangay ka. Mulakaw pa ba ka? Na malabs. Mulakaw na ko ha. Paglungag ya din ha. Malabs. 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 Ah, malabs. Nana ka malabs. Sinsya ka malabs. Nakatugo ka puya eh. Kaklaro anang naanam mga tanap pa jud. Nagtugtog ra ka din ha. Ay ude, nalimangawan mo malabs. Nakatuog jud ko ba? Dugayam nimo. Dun na kung wala pa ka. Ya, naglungag na ka. Atay. Nakalimot ko malabs. Hala, mauna ni ron. Hindi na lang tamangaon. Hala, ako na lang maglungag ito. Ikaw na lang, panghugas ito sa mga plato. O sige malabs. Ako na lang manghugas plato ito. Malabs, pagdala ng mga plato diri kay mga ana ta. Pagdali. Duwa ta ini. Ay hala. Oh, pangkason na ko sa plato. Patay ko ani ron. Ah, oh, sige malabs. Paabot ako na malabs. Piskin na butan ko. Ko na pangkas. Sige, magduwag imbil ni nun. Patay ko ani ron. Pagkatugay basad nimo in town. Ay, gutom na kayo. Makan mo. Dali din ha. Andara malabs. Karon pa ko nakahumanugugas lagi kay kuan. Nalangay ko dito. Nalimot ko ba? Sinsya kayo. Andara. Hi everyone and welcome to my YouTube channel. I hope nga ganahan mo sa akong video. First time na ako diri and medyo maulaw pa jud ko so sorry kayo and I hope nga ganahan ra mo and ay mo kalimot sa pag-subscribe. Thank you.